Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesu-Kristo atong Ginoo manaa ninyo. Maigsoon ka din ni Kristo ug mga adlaw ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Uban sa itong mga personal nga katuyuan, atong ilakip ni Santos nga misa, atong mga kaigsunan nga biktima sa baha, sa linog, ug sa bagyo. Ug usab ni Paul Crios kinsa nagsaulog sa adlaw na tawhan. Maigsoon haron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhat. Busa ng amoyag ug ang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug ganinyo mga igsoon haron ninyo kung yampol sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa nagsamahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mahandawan. Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang
Himaya sa Diyos ito sa hangin. Magampo kita. Uwaman sa tanang kaayo, imo ang magmakanunayon kami pagalagad kanimo. Sanglit ang pagalagad kanimo mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitas unog dautan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlaw mga sunog sila ug walay mahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisew sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa ug sa mananoy nga awit, hinubanan sa mga trumpeta ug sa tingog sa budyo, pagawit nga masadya at ubangan sa hari ang Ginoo. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga dagapuyo niini, papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ani ang Ginoo aron maghari
nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kabukiran uban sa katarong ug sa katawhan uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibalaan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidian ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manag kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw. Dahil pipila ka mga naghisgot bahin sa templo, kunon sa kinikatahom tanawon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo. Apan na moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin nga nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila. Kano sa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus mingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo pagpalimbong. Kay daghan ang muanhi sa kungalan nga magingon, ako mao ang Kristo. Og moingon usab miabot na ang panahon apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamo mga gubat o mga kagubot kay kini mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan.
Mipadayon siya pagingon. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. May tabuon niya ang makililisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang magkahadlok nga mga butang ug madagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kini mga butangan, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Maunya kini ang higayon nga magkasangyaw kamo sa mayong balita. Sa dili pa kini mahitabo usa ang inyong una-una nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kaya hatagan kamo og igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga magkatubag o magkapangimakak. Budhian kamo bisan sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon. Ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay nining pagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon kanin ni Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. Niadto mga naging semana, daghan kita og mga nasinati nga magkahahadlok. Una, ang linog nga daghang mga nangamatay didto sa norte, daghang mga buildings nga mga nangaguba. Damtag pila ka semana, ang bagyo nga nagdala og baha. Daghang mga balay ang nalapasan, napoy mga tao nga mga nanganod, daghang mga sakyanan nga gipang-pile tanan, gipang-damok sa kilid. Daghan mga kaigsunan nato, mga nag-antos, makaintag kaluoy ba sa mga igsuon nato. Maigsoon ka din ni Kristo dinhi sa to Ebanghelyo, ang atong Ginoong Jesucristo naglakaw. Ug mintras naglakaw siya, niagi sila sa ilahang templo. Ingon pa po nga pareha sa tong simbahan. Ug tungod kay ang simbahan balay man sa Ginoo, balay sa Dios, gipanindutan kinig maayo. Ug unya ang mga tawo ni dahig kanindot sa maong simbahan. Sama diri sa to simbahan pod sa Malabuyog, nindot kayo ang retablo. Nindot ang kisami, nindot po ang mga lingkuranan. Pero niingon si Kristo, why bisag usa ka bato nini magpabilin, kay nga naman kining mong simbahan bungkagon, gubon. Kung kita ingnon taniana, unsa man itong bation, di ka ta mo ingon, simba ko lang, ayaw intawg itugot nga mahitabo na. But the question is, did it happen? Nahitabo ba ang giingon ni Kristo? Nga why bisag usa ka bato magpabili nining mga simbahan. Nahitabo ba na? Wala. Nahitabo kana siya. During the year 70 AD after death, ang mga Israelita, ang mga Hudiyo, nagrebelyon batok sa mga Romano. Ug ang Romano, sayod ta, during that time was very powerful. The Roman Empire was the most powerful in the world during that time. And they were suppressed. Napildi ang mga Hudiyo, napildi ang mga Israelita, gibungkag ang ilang simbahan. Natinuod ang gisulti ni Kristo. Kasakit tanawon kung ang atong simbahan gibungkag. Naabay mga simbahan nga nangabungkag karong panahon na daghan. Panahon sa linog. Dito, pananglit sa Danbantayan, bungkag halos ang tibuok fasad sa maong simbahan. I was assigned in Danbantayan during the year 2021 to 2023. 2 years ko sa Danbantayan. Ug mintras nagtan-aw ko sa dagway sa maong simbahan, naguol ko og gisakitan kaluoy sa maong simbahan. But the question is, why is it that God allowed that to happen? Ngano man Ginoo, nga imo man nga gigutugutan nga mahitabo kini. Also, kung imong tan-awon diha sa Magallanes, kana bitong dunay puso nga unsa na ilang gihimo di sa may carbon dapit. Di ba dunay imahen diha sa Santo Niño nga porting dakua? Kabantay mo nga napahak. Napikas ang iyang pikas nga kapa. Daghang pa mga simbahan sa norte nangaguba, nangabungkag. Gani, panahon sa bagyo, daghang mga simbahan nalunupan sa Taytay, Danau, dito po sa simbahan mismo sa Danau, sa Balamban, ug usa ka pait kay nga pangitabo, ang parokya sa Balamban, ang ilahang kumbento, gilungkab. Dunay part nga giguba. Kaya nga naman, gikawatan.
Unya, atong niyaging adlaw, doon na pa yung sa kapari nga namatay, nga ginaingon nga naghikog kuno. Maglibog ta. Unsa man da ini panghitabo nato karon dito sa liluan, doon ay babae nga gipatay sa may simbahan jud mismo. Kadaghan bang makahadlok niini nga mga panghitabo? The question is, what is God's message for us for these events? A Christian who is mature in faith, ang Kristiyano nga mature ang iyang pagtuo would reflect upon these things, mamalandong, Lord, what is it that you're trying to tell us? Unsa di ay Ginoo ang imong pasabot niini? Ngano man ni nga nangitabo maning mga butanga? For people who are not affected and do not have love for God and for their fellow, they're not affected. Para sa mga tao nga wa mabiktima o way gugma sa Ginoo, wa ko'y pakialam. Nga naman, ang importante nako ang akong balay okay. Ang importante nako ang akong kahimtang okay. Pero ang mga tao nga dunay gugma sa Ginoo masakitan, kaluoy sa ko mga kaigsunan, gibahaan ang ilang mga balay. Kaluoy sa ko mga kaigsunan, ang ilang mga sakyanan gibanlas. Kaluoy sa mong simbahan gilunupan. Kaluoy sa mong simbahan gilungkab o gikawatan. Kaluoy sa mong pari namatay nga wa gyud ta kibaw unsay tinuod nga rason. Unsay tinuod nga hinungdan. Ingon na lang bagyo din yana kabati ang mga panghitabo sa tong kalibutan. Ang mga tao nga dunay gugma sa Ginoo masakitan, mabalaka ug makuyawan. Pero ang mga tao nga way gugma sa Ginoo wa ko'y pakialam, Father. They are indifferent. Maybe that's the reason why is it that Jerusalem fell. Siguro muna hinungdan ngano ang Jerusalem during the year 70 gibungkag sa Ginoo sa gubat sa mga Romano ug sa mga Israelita. Kung atong hinumduman, ang mga Israelita mao ang pinili nga katawhan sa Dios, pero gitugutan sa Ginoo nga mabungkag sila ang ilang nasod. Why? Ngano man kana? Kung atong tanawon, daghan sa mga Hudiyo during the time, labi na mga Pariseo, mapahitas-on. Di kamao nga maluoy sa ilahang isig katao. Expert sa balaod sa Ginoo, pero way gugma sa mga gigutom, way gugma sa mga masakiton. Usab bitaw kay gayon ni ana, nagtan-aw ko sa Facebook, dunay usa ka babae nga maampuon, dunay usa ka babae nga hinimbahon, kusog mobasa og Biblia, kusog mohog sa sibot. Unya pagkahuman namatay siya. Pagkamatay niya, dito siya gilabay sa purgatorio, gakayo-kayo. And so she was asking the Lord, Ginoo, ngano imo man kong gilabay diri sa purgatorio, nining maong kayo. Ang purgatorio sama gyapon sa impierno. Kung unsa kapait ang naa sa impierno, maupod kapait ang naa sa purgatorio. What's the difference? Unsay kalahian? Ang sa purgatorio, temporary ra na siya. Inigabot sa panahon nga ikaw makamauna sa paghigugma sa Ginoo, mabayaran na nimo ang imuhang ang atong sala, ang atong kadautan, musaka na ta sa langit. Pero ang impierno forever anhagyud ang maong kalag. Didto siya sa purgatorio, gidangdang og maayos kalayo, and she was wondering, ngano man nga gilabay man ko sa Ginoo sa purgatorio, nga kada adlaw ko mosimba, kada adlaw ko mangalawat, kada buwan ko mangumpisal, kada adlaw ko magbasa sa Biblia, dako ko gihatag didto sa kolekta sa sibot. And when she faced the Lord, gingnan siya sa Ginoo, yes indeed, that's good. Nindot na ang musimba ka matag adlaw, nindot ang mubasa ka sa Biblia matag adlaw, nindot ang muhatag ka sa simbahan matag adlaw. Pero ang mga tao nga gipanggutom nga nangay nimo pagkaon, wa nimo tagaig pagkaon. Ang mga tao nga gipanguhaw nangayo nimo og tubig, wa nimo paimna. Doon na yun sa kaparokyano ni Hilak. Ingon siya, Father, ngano man ni ang mga dato, well not all, pero na ako no'y daghan. Ang mga dato, akong giduol, gihuman akong kwarta, tungod kay ang akong anak gidanggas, girush na mo sa hospital emergency, wa ko pahuwama. Kay ngano, di ko ko kabayad kay wa ko'y kwarta. Wa pahuwama, kay di kabayad kay way kwarta. Ngano man, Father, ang mga dato, di man mo pahuwam sa mga way kwarta. Ngano ang mga nay kwarta, mao man hinuoy tugutan nga muutang. Lahi ang batasan sa kalibutan. Ngano man, wa kay ikabayad, di ka kautang. Pero ingon ang Ginoo, kung ikaw mo pakaon, mangumbira,
imbitara ang di makabahos nimo. Imbitara ang di makabahos nimo. Yan ang pagiha, dako kag premyo ngadto sa langit. Lain man ta. Ang pautangon, kana rang dunay ikabayad. Kanang way ikabayad, ay nagpautanga. Kaya ang giutang, ma-thank you. Kung sa gisultis Ginoo, pahuwam ug ayaw paningil. Pahuwam ug ayaw paningil. Kaya niya ng pagiha, ang imong sala na bayran na. Kaya masuko man ta og malapas sa Diyo. Nilapas na sa Diyo. Hilak ang maong babay, kayang anak hapit na matay. Ngano man, nagkabaw man ta nga ang kwarta, nagkatag dito silang kwarto, di gani kay bawo na kung pila to, kay daghang kay kwarta. Pero ingon, wa man ko'y kwarta, kay naa pa may bayranan, wa man ko'y kwarta, kay kuan man. That is hypocrisy. And that is selfishness. Mo na magkapa-imperno na to. Nga naman, kigahit kayo kung kasing-kasing. Pero unsay gisulti sa Ginoo, feed the hungry, give drink to the thirsty, lend to those who cannot pay you back. Pahuwam sa mga tao nga di makabayad nimo, imbitara ang di makabawas nimo pagkaon. In that way, you will have your recompense in heaven. Dapat ato nang biyaan kana bitong kalibutanon kayo nga pangunahon na bitaw, kay di man makabahos nako, dili ko mutabang, pero di na mo'y magkapalangit pud nato. Maigsoon ka na ni Kristo ang maong babay nisaka sa langit after her purgation. Human siya nga gipurga dito sa impierno, nisaka sa purgatorio, nisaka siya sa langit. Ugo niya o sa kadlaw nagpakita siya siyang anak diya sa damgo. Dong, di ba last time gidamgo kanako nga ako naghilak og maayo didto sa kalayo nga dagat nga portig yung kalayuha. Karon wa nako didto. Nanguntahan ang iyang anak, ma, nganong didto man kaniatong kalayo nga dagat nga nakahibaw man ko nga maampuon kayo ka. Nakahibaw man ko nga hinimbahon kayo ka. Kusog kay kamo basa sa Biblia ug muhug ka permi sa sibot. Ingon siya dong, katong tanan kaplastikan, hypocrisy di ay ito. Nga naman, dahil mga tao nga nangayo na kong tabang, wag yun ako tabangi. Kaya nga naman, di man ni sila makabayad. Di po kumusikat ni ining mga tawhana kay mga pobre man ni. At tukos musikat ko. Sa to pa ang katuyuan day sa pagtabang, garbo ra gihapon, hugaw ug dili limpyo. Muna usahay ang Ginoo, musugot siya, we suffer just like the people in Jerusalem. They suffered because of arrogance. They know the law, but then they are very much indifferent. I do not care. Why? Because you cannot do anything good to me. I cannot benefit from you. Mauna ang batasan sa mga Pariseo. Gubot sila tungod sa ilang pagkamapahitason. Maybe that's one of the reasons why is it that the Lord allowed them to be destroyed. Naguba ang ilahang templo. Maigsoon ka din ni Kristo nini mga panahon nga daghang mga di mayo na hitabo sa tong kinabuhi. It is worth reflecting, Lord, what is it that you want to tell us about the events that is happening to us? I as a priest, ako isipari, nasakitan og mayo sa kamatayon sa kong igsoon nga pari, na misteryoso gihapon kayo. Daghang mga nangutana, is it true that that was a suicide? Many are doubting. Is the investigation worthy of belief and trust? Ang ayan ba nga saligan? Maigsoon ka din ni Kristo, dili sayon. Kung wa na ganitay respeto sa pari, musamot nga wa na tay respeto sa tuinsig kataw. Kung wa na ganitay respeto sa pari, kana nagpaila nga wa na gyud tay pagtuo di ay napapas na ang atong pagtuo. Tungod kay ang pari bisan unsa pa man kamasalaypon, pari siya og sagrado. Gipili siya sa Ginoo. Matod pa bitaw ni San Felipe Neri, the priest is the best friend of the Lord. The priest is the best friend of the Lord. When we do not have compassion to the priest, we no longer have compassion towards our fellow. Maigsoon ka din ni Kristo, daghang mga bati na hitabo sa tong kalibutan karon. And it is not enough that we complain. Dili na siya igo nga moreklamo ta, magbagulbol ta. We have to reflect upon ourselves. How am I as a Christian? Ginoo, hinawat ponta, nga imo ming lamdagan ang among nahuna, among kasing-kasing,
ngano di ay nagitugutan nimo Ginoo nga mahitabo ni. Maybe we have done something wrong, not only towards nature, but also towards our fellow. Manindog palihog. Atong ipadayag ang ato ang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa ngamahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao galang sa tong kalwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga Berhen o nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantol siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya haron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuol sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon haron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig diya sa kamakanunayon ug sa kaluoy sa Dios, dado nato karon ang ato mga pagampo ngadto sa tubangan sa tungamahan diya sa pagingon. Maluluyong amahan dungga kami. Ngang simbahan mahimong ilanan sa paglaom ug sa kayuhan taliwala nining kagubot ug kasamok sa kalibutan karon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Nga sila nga nalisang ug nahadlok tungod sa mga katalagmang tawhanon ug diya sa kinaiyahan makadawat sa espiritu ng kahupayan o kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Nga ang mga walay trabaho o sila nga gipahimuslan sa ilang panarbaho, makatukod o katilingban, diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton og kaayuhan o kahupayan diya sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ang halandong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay, madanagan niya anang kahayag nga walay pagkapalong, dito sa mahimayaong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Langitong amahan, nagkaila ikaw sa matago sa kanamo, ug nasayod ikaw sa tanan namong mga gikinahanglan. Pasayloa kami sa mga kapakyasan. Ampingi kami diya sa imong kalinaw, ug agagka kami diya sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo, Amen. panglingkod, palihog. Bless are you, Lord God of all creation.
Maigsoon pagambog amor at gining ako ganyan sakripisyo dawato ng dahil sa Diyos samahan nga magkagagahom sa tanan. O Ginoong Diyos namo, itugot nga mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa mong gugmag kanimong, o magdala ka na mong anal sa kinabuhing tunhay, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginuman na kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita na mo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mihan ni ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong anak sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigalag kanimo, apan ang tao mismo may naguli nini kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos Grekaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa,
aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigisod nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga magambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kababuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya wan kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan nga pasaylo ng atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nagkasala kanato.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ang panagining sunay.
Diyos nga nagawad ka sa mga sala sa kalibutan. Ang Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang gidapit aling sa panihapon sa Ginoo. Tu
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagtubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dayon salamat sa iyong pagtambong sa itong Santos Kanisa. Salamat usab sa itong choir, sa itong lector, salmista, lay minister, sa itong mga kulitos o sa mga kolektoras. Ang ginumanaan ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga magkagagawam sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Mayong gabi, kanuntanan o gamping sa pagpauli.